Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwalan ko sa pangan nga Fe, 25 years old, taga Konsolasyon, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati karon sa lawas. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nag-edad pa lang ko 14 anyos. Ingon inyang mga panghita ko. Unsa? Magdus ka? Oo, Sam. Pi, ilipit ang pwede kay mga bata pa kita. 14 anyos pa lang duha. Unsa naman nato pagbuhi anak nga? Parehas man tanang salig lang og ginikanan. Nya, eskwela pa kita. Sam. Mas maayo pa tingali nga. Ipakuha na nato. Ansa? Mangita ko kaila. Ayaw baya gud og saba nga namaligya ko aning tambal nga pampakuha ha. Oo, te. O niya o. Kiniray imna ha. Sige, te. Salamat. Oh, dugo. Pasagad akong tibugol nga dugo. Ginoo ko. Asal luwain taon ko sa akong nabuhat. Aron sa pagsiguro nga, nakuha na gito. Pagpiti o balik. Awesome. Unya, kumusta? Unsa resulta? Negative man ang akong pregnancy test. Aw, kung mauna. Mauna yun itong tibugol sa dugo nga himong nakitaan. Basin? Sas, pakitas mga tao ron. Kaluoy ang taon sa bata nga gilabay lang, oh. Human nagpalhami. Dili day ka barog sa responsibilidad. Maong ikaw, pe. Susday, ayaw gid ang taon na ng buhata, ha? Kung mahimo, paglikay mo, aron dili mo makasa. Dako ang taon ka na sa Ginoo. Ha? Uy, puangod ang mga ginikanan na bata, uy. Ma. Maayo kay makaigayon na karon sa amo. Kaya nanglakaw mo silang tanan. Imo naman sa kong kita din his inyo, uy. Doon naman di ay. Mura magkakaroon pa, uy. Tagtaod na inuong tang nibuhat na ni. Pero Sam... Ayaw ka pala ka. Dili lagi tumausban. Mas mag-amping na ko. Oo na masab ko rin ka, ha? Dili ka nga maptos na sab ko. Unsa? Mabdus ka? Mauna, Sam. Be, nahibaw ka na dili pa ko andam. Bisa ganig ikaw. Pero tinuyuan ni na to. Aw, bahala ka. Kung mo na yung padayon kay ikaw may alkansi. Kaya ako, hindi medyo kong barog anak. 16 pa lang ta. Huwag mo yung ikasuporta, anak. Imo kong pahunungon sa akong pagtuon para, anak. Sam! Sa sobrang ako ka-in-love ni Sam, nga bisag nahibaw kung unsa gid siya kaway ayo nga pagkalalaki, gituman ko na sabang iyang gusto nga ipakuha ang among anak sa ikaduhang higayon. Ang kuno nako, dako kay kugsa nga nahimo. Pero unsa mental mabuhat nako, nga 16 anyos pa man ko adto. Uyang pa kayo ko og huna-huna ni atong panahona. Giimnan ko na sabog tambal nga pampakuha ang akong gisabak. Aron dili lang gid may maproblema. Padayon paghihapon ang among relasyon ni Sam, hangtod nga milabay ang tulo ka tuig ug naka-decide ming mag-live-in. Unya, Taod-taod naman kita. O nakailan sa imo maginikanan ako. Unsa ka kung mag-live-in na lang ta? unsa? Total,
Kaya naman ti kang buhion ba? Ikaw? Pwede naman. Sige. Manangkin lang tayo lang mama at papa. Oh, kamo good. Dugay na masal mo. Kunya, nahanasan mo yung hustong edad. Sakto na mo edad, dili na mo mga minor de edad. Kaya bawo na mo sa inyong buhaton. Salamat ito. Basta ang pingi nga among anak ha, Sam. Kung dili na gani mo magkasinabot pa ng lit, aw iuli lang in town din hinamo sa maayong kabubuton. O, tita. Salamat, ma. Pa. Wa ba kay planong mga anak ta? Unya na lang na, oy. Kung sa may dalian ni mo. Magningaw-lingaw sa tanga, wat yung naon nga obligasyon. Maabot na bitaw unya na. Sam. Oh, kung mauna nga nagplano di kang mularga kaslay nasod, mas maayo pang magbuwag ta. Sam. Magbuwag na lang ta. Kaya total, naibawa mo kung anaragya punta pa dong. So, maro yun na nakita ni mong solusyon. Okay, sige. Makigbuwag ko ni mo tungod kay karon pa ko makaambo kung unsa kagyud kaway ayo. Eh, Abi na ko sa pagpanlabi sa mga katuigan. Nausab na ka. Mas mature na ka maghuna-huna. Pero dili man daig hapon. Mo'y gusto ni mo nga lingaw ra pirmi sa mong kinabuhi. Sige, pagtagbaw. Kay bisag ka no sa dili na gyud ko mabalik pa nimo. Ay, Ginoo ko. Wa na masagot ang hais akong binuwang sakit. Dili kang maptos na sab ko. Grabe, sad ka day, uy. Murag, ikatulo na gini mong duol na ako aron mapalit og pampakuha. Dili ka ka madaot, eh. Nga murag, yano naman lang kaayo kang magpakuha. Kuan manggut mulargahay manggut kog Japan. Dili ko pili nga mo maptos. Mao ba? Aw nahala. Good luck. Salamat Pe, nabantay man ko nga murag ni dako imong tiyan. Mabdos ka? Ha? Dili ka uy. Muram kag mabdos sa akong tanaw. Ay, ipa-check up ko nun ng imong tiyan ha. Mura man nagdili normal sa akong tanaw. Na kay Mayuma. Ug lang lang nga operahan na yun aron di mo grabe. Unsa, Dok? Karon, daghan na kay ko pamati sa akong lawas. Like sa akong tiyan nga magsiki og sakit. Naibaw kong daghan kayong nasukot na ako karon sa akong gibuhat. Ug dako gyud kayo ang akong pagmahay sa nga akong nabuhat sa una. Feeling nako mao na ni karma nako karon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, posible ka ha nga tungod ni sa sige na pakuha sa una, maong na ako imayuma? Ikaduhang pangutana, sa latest na kong pagpakuha, wa ako makaparas pa ato, kay natimingan man tungan nga ako sa Manila. Posible sab ka ha nga mo'y hinungdan nga na ako'y mayuma ron? Ikadulong pangutana, ikamatay pa na ako pananglit, dili ko maoperahan ni inyong mayuma? Unsa may angayan ako mikayan, karon nga na ako inyong sakita. Ikaw pa itong katapusan, kanseros ba ni? Unsa may mahitabo kung dili ko magparimo sa akong mayuma? Doon na ba ko'y pwedeng kanon aron maayo ning akong mayuma? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Fe. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa mga problemang punto medikal, kay medical doctor man ako.
psychological, emotional, ug behavioral kay usama na ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama na ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, kasing pamaagi unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kini padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page. So diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, CR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Standby mo mga sukintig paminaw kay mobalik mi kahuman ani nga pahinumdum. 25 years old, taga Konsolasyon, Cebu. Punto medikal kini problema ni Pe, mito kini sa iyang ibati sa iyang lawas nga tawag og mayuma, no? So unang pangutana ni Pe, posible ka nga tungod ni sa sige na kog pakuha sa una maong naa ako'y mayuma. So nag-abortion ka, no? Or sa una, no, Pe? Ang bata pa man ni si Pe, 25 years old, taga Konsolasyon, Cebu. Posible, no? Kini mayuma mangod. Kuan siya, daghang mga pararabog mga abnormal growth sa atong lawas, gani siya mga factors to be considered ngano magamayuma man ang usa ka babae. Pero kining mayuma mupan ko di siya sa ingon ta sa edad, no? Sa edad. Kanang magkaedad na, posible nga magka-naaning problema ha. Labi na kung moagi gyud ka og yun ng mga pregnancy nga dili maayong pagkalimpyo after that delivery or abortion, mao na nga naay mahibilin nga mga placental fragments pananglitan, posible na siya nga maoy ingon ta mga hinungdan, no? Mga sa imong pagkaon sad, daghang mga hinungdan, mga pagkaon nimo makulang sa vitamina, labi na yung vitamin D. Mga babae nga kulang vitamin D, most likely magka-develop og mayuma, or sa idaran ng mga arinag 40, 50, pero bata pa man ka, 25 pa man ka, no? So kini siya mayuma, non-cancerous ba yan? Siya hadili ni siya malignan. More na siya smooth nga tubo lagi diya sa kwan, mga either itawag niyo na mo sa ubigay sa una o kaning fibroid inuntag growth ba sa lining o sa uterus, no? Mao ni mahitabo. Of course, we have to consider also sa may mga gibati nimo nga moingon kang mayuman na siya, no? Sa imong kanang pangutana sa latest na kung pagpakuha ang abortion, no, nagkuan wala ko makaparas pa. Kinahanglan mi na yun mo agi kag inunta abortion o panganak, malimpyuhan yun do sa kaubigay ni ang imong uterus para nga malikaya na to ang mga komplikasyon later on. Dito mo kuno siya sa Manila, posible ka nga mo to hinungdan nga nagkamayuma kano siya. Kung nang ginaingon daghang mga factors nga magkamayuma, kanang dili kay ka limpiada o kulang ka sa mga vitamina, labi na vitamin A, vitamin D, mao ni mga mahintog ginaw na magka poor hygienic practice. Maobserbahan mo nga naa kay inunta mas or natubo nga tumuda kay mo anang biag kadako ang imong tiyan, katong naminaw karon nato ang mga babae, magkano kadako ang imong tiyan, unya medyo di na normal ang imong pagpagawa sa imong hugaw, nanay ug na kay sex contact, pwede na sakit, no? Gitawag na mo og dyspareunia, no? Naay sakit na mga feel nimo, na sige ka mag-ihi-ihi, sige ka ihi-ihi, onya unsa pa? Kanang kuan, dalikaw kapuyon, naay murag pressure gyud sa imong abdominal area, no? Kanya malagi na mo press man yung mayuma sa imong pudlohanan sa imong ihi, kini urinary bladder, so mo na mag-ihi ka. Mo press po siya sa imong intestine, no? O sa imong gastrointestinal tract mo nang magka-constipation ng uban, madili na abnormal ang imong pagpagawa sa imong hugaw. Kuan ka. Dili na ka as fertile as before nga na kay mayuma, yung mag-bleeding, although di kayo depende, no, na mag-bleeding ug kaggan, apoy mga discharges niya, so di siya mga butang nga bantayanan para nga magka duda ka nga naa kaniya ning problema ha. So kung sabon wa nagikumo sa muduol kag ubigay ni ara man ka sa kuan pe sa
asa ninyo konsulasyon, ha? Daganang doktor des konsulasyon. Pwede naman kang mudagan ka ngadto sa asa nang dagham ng pwede ka guys Mactan, pwede ka guys Danao, pwede ka guys sa Vicente Soto, di sa Cebu City, ha? Daghang mga doktor des sa konsulasyon. Ubigay ni ang yung duulong yan kaya surgical man gid ang tambal niya ani no. Sa magpa-diagnose gyud ka ani idawag ni namo og ubigay ni nga mga medical doctor specialist. Ikatulong pangutana, ikamatay ba na akong panangit dili ko magpa-opera aning mayuma? Kung sa may angay na akong likayan karon nga na ako'y mayuma. Depende sa diagnosis sa imong mga tinding ubigay ni, pero mas maayo gyud nga magpa-opera ka. Kay although akong ginaingon nga non-cancerous maning mayuma, simba ko lang og mo deteriorate ni siya, mahimo ni siyang malignant. Ay palayo lang in taon nga mahimo siyang cancerous. So sa madaling panahon mas mahigod nga mawa ni siya, no. Malikayan nimo ma-stress, malikayan nimo nga extreme nga physical exercise kay gabi na mong bleeding ka, yung mukhaon ka og iron rich food, mga vegetables. Amna diya sa konsulasyon ng mga prutas, isda, mga sources of vitamin A and vitamin D, no? Kinahanglan nga pangyud ka kanang limpyada ka, magbantay gyud, magbantay nga dili mo grabe ang imong kahimtang nga dili na lang ipog ka mag-wash ka na kaya mo yung mga feminine wash, no? Nga kung naman gani mga hugaw na bakterya maminus-minusan. Ikaw pa to sa pangutana. Cancerous ba ni? Ako nang giningon, dili ni siya cancerous. Unsa may metabo kung dili ko magpa-remove sa akong mayuma? Of course, magkadako na siya, dako ni mong tiyan, mo kag buntis, dili ka buntis. Nya simba ko lang og himo nya ni cancerous, no? Dili ni mo ipakuha sa labing madaling panahon. Doon na ba ko'y pwedeng kanon aron maayo kining akong mayuma? Well, kung nang ginaingon mo kaon ka mga vitamin rich food, pero ang tambal yun ni ani is surgical, abdominal surgery good ang kuan ani ang inyong remedyo, ha? Pwede ra gud ka mukaon og mga vitamin rich food, makadugang sa imong kahimsog, sa imong inyong resistensya, pero once again surgical removal ang treatment ani by your attending OB-gynecologist. Alright, nakasabot ka sa mga speaker ni mo diya sa Konsolasyon Cebu ngadto sa libuan, millions. Marami na karon sa tong programa kini nga akong suliran. Thank you very much. Assalamualaikum sa atong mga atong suking tagpaminaw, especially diya sa Mindanao area. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Until the next time, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Dagang salamat o maayong adlaw.